Karong Dominguha, atong gisaulog sa unang higayon ang World Day of Godparents and the Elderly. Gideklarar kini sa Santo Papa nga Godparents Day, Godparents and the Elderly's Day, aron pagpakita sa ato ang gugma ug pagtagad sa atong mga senior citizen. Dugay naman atong gisaulog matag ikaduhang Domingo sa Mayo. Unsa man ning ikaduhang Domingo sa Mayo atong gisaulog? Mother's Day. Ikatulong Domingo sa Hunyo, Father's Day. Busa karon ikaupat nga Domingo sa Hulyo, gideklarar sa Santo Papa atong sa ulogon ang World Day for our godparents and the elderly. Ato silang hinumduman kanunay, ato silang iapil kanunay sa ato ang mga plano. Ayan na nag-ipadaplin ha. Kita Hinoong mga Pilipino, kuan kayo ta kanang mahigugmaon kayo tas atong mga elderly. Dili nato ibutang og unsa man home for the aged ang atong lolo og lola ana gyud sa atoa ipon. Apil gihapon sa mga plano mo bakasyon ta sunod buwan, kuyog yun si lolo og si lola. Mo tour around the world ta sunod tuig, apil gihapon. Apil pa ba? Dunay usa ka idaran na ningadto siya doktor, ningon siya, "Dok, unsa man ni akong kahimtang? Ang akong gibati murag dili na gyud ko magdugay ning kalibutan." Ingon ang doktor, "Manoy, mukaon kag karne?" Ingon siya, "Dili man ko ganahan ng karne, Dok. Muinom ka og beer?" Siya, "Dili po ko muinom og beer. Padritan noon muinom nag-beer." Nya ingon da yung doktor kanang hilig kag chicks. Ingon pong tiguang idaran nga, "Dili naman ko hilig ng chicks, Dok." Busa ningon ang doktor, "Unya, unsa pa may imong dugayan ning kalibutan na?" Kapait, kaluoy po no. Binuar na istorya ha. Ang tinuod mao nga ang usa ka elderly nga tugob sa paghigugma sa iyang pamilya, gitahod kanunay sa iyang banay, gipaminaw kanunay sa iyang mga anak o sa iyang mga apo, apil kanunay sa ilang plano, mo bakasyon, mo biyahe, manuroy, tanaw sini, kuyog yun ang elderly, kuyog yun ang ilang senior citizen, kuyog yun ang ilang apuhan, ang maong elderly, ang maong idaran na tugob sa kalipay ug katagbawan, kay wa siya gipadaplin, wa siya gikalimtan, apil gihapon siya sa pamilya. Muna ang Santo Papa miingon, ang atong mga elderly, lakip na siya. Kita ra ba karon nag-imbitar tag mga senior citizen sa upat yun ka barangay nga sakop sa atong parokya, nya ato gyud silang tagaan ron og murag gamay nga token na atay rito nga himuon pagampo, ang ato rong pagampo sa katawhan igahin gyud partikularmente sa ato ang mga elderly, nya inig kahuman sa atong misa instead of oratio imperata, ang ato rong pangajion, prayer for our godparents and the elderly. Tingali hangyoon na to atong PPC President, niya ba ron, no? Niya man si Madam, mo'y mulid sa ato, na ba? Mo'y mulid sa ato ang prayer alang sa atong elderly. Na, okay ra ba? O naatay copy nga i-provide. But anyway, padayon ta sa ato ang gamay nga pamalandong. Mao na nga ang Santo Papa miingon, ang atong mga elderly, lakip na siya.
nagbilin ka natog ligasiya. Anindot kaayo ang gibilin sa atong mga apuhan. Tulo ka butang. Number 1, ang ilang mga damgo sa kinabuhi. Dreams nga ilag yung nakabot. Dili tingali totally, apan nakita nato diha sa ilang mga paningkamot, diha sa ilang mga pagsungisong, pagsugakod, paglatas sa daghan kayong mga kalisdanan sa kinabuhi, ilang nakabot ang mga damgo sa kinabuhi ug ila kining gibilin nga hagit sa mga batan-on. Pinaagi silang panig-ingnan nga kinahanglan do na gitay damgo, do na gitay tumong, do na gitay direksyon nga atong kabuoton. Muna ang gihatag nga panig-ingnan sa atong mga elderly. Ikaduha, ang ilahang gibilin kanato isip ligasiya, ang ilang mga memories, mga handumanan nga nahitabo gyud na may ubang handumanan nga wa mahitabo. Mura katong managtrato niingon ang ulitaw day atong handumon ang atong kagahapon nga wa mahitabo. So mapaghandom ang kagahapon nga wa mahitabo. Ang mga nahitabo gyud nga mga anindot kaayong kasinatian. Maghatag og gabay alang kanatong mga nagsagka pa. Maghatag kanato og gabay alang sa mga youth, mga batan-on, ang gibilin nga mga memories, anindot nga mga handumanan sa kinabuhi sa atong mga elderly. Og labaw sa tanan, ikatulo, ningon ang Santo Papa, ang gibilin nga panig-ingnan sa atong mga elderly mao ang ilang kinabuhing maampuon. Kaniadto kahinumdum ko, gagmay paming bata, among lola, kada hapon gid na magrosaryo. Moto ang among mama, kada alas 6 gid nas gabi magrosaryo sa dili pa man ni hapon. Unya inig ka Domingo, ang amog yung mama, ang among papa maog yung mo giya kanamo manimba gyud ta. Kada Huwebes dito sa Bugo kay mao man na ang Pilgrims Day or ang adlaw sa patron, ingnon gyud ko kong mama mo adto gyud magpatunob kang Senyor San Vicente Ferrer. Mao man ay practice dito sa Bugo. Ang karaan kayong imahin ni San Vicente Ferrer nga doon na dito gilubong nga relic, bukog ni San Vicente, ang tanan nga doon ay gimu, maglinya dito, magluhod. Nya kadto si Noy Naro, tiguwang na kaito, gamay pa kong bata, bisan usay maglisod na siya lakaw, iya gitong debosyon, sakripisyo, siya gimualsa ni San Vicente. Unya ang katong tao mingon aris akong buko-buko kay sakit, ipatunob dito ang larawan. Aris akong ulo, itunob dito ang larawan. Aris akong bukton, ipatunob ditong larawan. San Vicente Ferrer. Muna ang practice sa mga katigulangan kaniadto, ang pagkamaampuon hangtod karon, gibilin, gipractice ang mga batan-on nakasunod. Busa ngayan lang, ningon ang Santo Papa, atong gahinan og importante espesyal nga adlaw ang atong mga godparents and the elderly. Kining Domingguha, mo'y atong gigahin alang kanila. Ato silang giampo, ato silang gihinumduman. Unya ang tanan, dili man nato mahimong imbitaron ang tanang senior citizen sa matag barangay, ang 4 ka barangay nga sakop sa tong parokya, nangayo lang ta nilag mga representatives. Nya niingon ang Santo Papa ang motambong sa misa karon nga intended for our grandparents and the elderly, no, mga apuhan, grandparents. Ang motambong karon niingon ang atong Santo Papa makadawat og indulhensya. Unya sanglit tungod sa pandemya di man makaanhi ang tanan, ang nanimba karon niining Domingguha through live streaming, mga elderly nga dili kaani simbahan apan nanimba pinaagi sa atong live mass,
live stream makadawat gihapon ingon ang Santo Papa, makadawat gihapon og indulhensya. Bisan dili sila kakalawat kay tuara sila ni simba sa ilang balay at tubangan sa ilang television. Ningon ang Santo Papa, makadawat silang tanan og indulhensya. Special day karon alang sa atong mga grandparents and the elderly. Correction, no? Grandparents, apuhan o ang atong mga senior citizen. Busa karong Domingo ha, gitakdo gyud sa ebanghelyo nga atong nadungog ang dakong milagro nga gihimo sa Ginoo isip pasiuna sa gitawag og Eucharistia. Matod pa ni San Juan, actually kining maong sugilanon sa multiplication of the bread nga gibusog niya ang 5,000 ka mga tao, mabasa gyud ni sa upat ka ebanghelyo. Ebanghelyo ni San Mateo, ebanghelyo ni San Lucas, ebanghelyo ni San Marcos, ug ingon man ni San Juan. Mabasa gyud ni. Sa ato pa, importante kayo ning maong hitabo kay gi-record gyud ni sa upat ka mga evangelists. Nya ang ato karong gibasa ang iyaha ni San Juan. Nga matod pa sa sugilanon, daghang mga tao, no? 5,000 ka mga lalaki. Wala gani maapil og ihap ang mga babay o ang mga bata. So sa ato pa times 3 tingali, kuyog ang asawa, kuyog ang anak, at least times 3. Kung 5,000 ang giingon ni San Juan, naginis mga 15,000 ka mga tao ang nagpunsisok at tubangan sa Ginoo. Unya ang Ginoo lagi kay dali ra magud kaayo siyang maluoy, dali kaayo siyang matandog, naluoy siya nga nagtan-aw kanila hapit na ang tingpangaon. Busa iyang giingnan ang iyang usa sa iyang mga apostoles si Felipe, kay taga didto man dapita si Felipe, taga Betsaida man siya, nya kining dapit diin si Jesus naghimo ning maong milagro, tabok man ni sa suba sa Jordan, so dito nis palibot duol sa Betsaida. Iyang giingnan si Felipe, asa man ta mo palit og pagkaon? Suito gis Felipe dito kay taga didto man siya. Apan unsay gitubag ni Felipe, niingon siya magtutudlo bisan pag dunatay 2,000 pesos ordinaryo man tong ilang kwarta, bisan natay 2,000 ka duha ka gatos ka dinaryo, dili kaigo palitagpan, dili kaigo aning daghan kayo mga tao. 5,000 or 15,000 ka mga tao, di kaigo. Nya ang usa sa iyang tinun-an nga si Andres, tingali si Andres nagkuanto siya dito, nagsukit-sukit sa mga tao, daghan kaayo, nakakita siya nga dunay bata nagbitbit og pan, 5 ka buok og 2 ka buok isda. Iyang gi-report ngadto sa iyang magtutudlo. Busa niingon ang Ginoo, palingkura ang mga tao. Sayon manggod ang pag-organize og activity. Sayon manggod ang pag-distribute og mga hinabang kun ang mga tao nang lingkod. Kay kung nagbaro ganina, sus, ang uban na manglunggob. Ang uban na una-una, may nagipalingkod. Og sa dihang nakalingkod na, nagpasalamat ang Ginoo, gumikan sa 5 ka buok pan og 2 ka buok isda, unya iyang giapod-apod og nahitabo ang milagro. Nangabusog silang tanan. Doon na pa'y nasalin. Pilay nasalin? 12 ka bukag. Ano mga bukag ha? Dili kay kanang basket lang, bukag yun, 12 ka bukag. Hilabihan kadaghang pan ang nahabilin. Mga igsuon, unsa may gihatag nga pagtulunan niini kanato. Nga nahibaw ko ang mga elderly, ang atong grandparents and the elderly, nakatugkad niini. Unsa man, dunay 2 ka butang nga gisugyot si San Juan sa ebanghelyo nga ato karong nadungog, nga siguro ako
kining duha ka butang gumikan sa kasinatian, taas nga kasinatian sa atong mga grandparents and the elderly, nakatugkad sila niini. Number 1, kining action nga gihimos Ginoo. Wala say gisulti bisan gamay ngadto sa mga tao. Unlike the other verses of the gospel, we usually hear Jesus talking, preaching, admonishing, maghatag siyang mga maymay, maghatag siyang mga pagtulunan, usahay iyang sawayon ang mga dautan natong binuhatan. Apan dinhi karon, why bisan usa ka pong nga gilitok ang Ginoo ngadto sa mga tao. Unsa ra may iyang gihimo? Aksyon. Iyang gipadaghan ang pan. Busa ang number 1 nga sugyot nining atong nadungog karon nga ebanghelyo or katuyuan nganong gihimo ni Kristo ang milagro matud pa sa gisaysay ni San Juan aron paghatag kanatog sambingay. Muni gitawag og parable in action. We usually hear parables from Jesus through stories. Ang gingharian sa langit sa mag-usa ka dakong kahoy, ang gingharian sa langit sa mag-usa ka baling nga giitsa dito sa dagat nakakuhag daghang isda. Ang gingharian sa Dios sa mag-usa ka liso nga gipugas. Those are parables given by the Lord. Apan karong Domingguha ang atong nadungog, ang atong nadungog nga gibasa nga ebanghelyo. Mihatag si Kristo og sambingay, not through words, but action. This is a parable in action. Usa ka sambingay, gipadaghan niya ang paan nga iyang gipasabot pinaagi sa maong sambingay in action nga makahimo gyud siya og mga butang beyond our capacity, even beyond our imagination. Makahimo siya, makapadaghan siya paan. Kay kini laging maong sugilanon nga gipakaon ni Jesus ang mga tao 5,000 or ingnon talang 15,000 mo ni pasiuna sa iya unyang itudlo kanato may tungod sa Sagrada Eucharistia. Nakapabusog, nakapatagbaw siya 5,000 ka mga tao, 5 rakapan. Kini unyang Eucharistia nga iya unyang ihatag kanato nga gipasiunhan nining milagro mahitungod sa multiplication of bread. 5 loaves of bread nga makahatag siyag pagkaon nga dili lang makatagbaw sa atong lawas nung kagutom kundi kining maong pagkaon nga iya unyang ihatag makatagbaw gyud sa atong espirituhanong kagutom. Espirituhanon ha? Kagahapon nagmisa ko diri alang sa atong mass baptism. Nagbunyag ta for free kay mo ni ato ang pagsaulog sa Jubilee sa 500 years of Christianity. Akong giingnan ang mga nagpabunyag kining sala ahinon ang sala sa mga bata dili man na personal kundi na panunod gikan sa atong unang maginikanan apan ang atong mga personal sins ningon ang Santo Papa is not only a stain. Ang sala dili lang kay mansa. Ningon si Pope Francis sa iyang libro The Name of God is Mercy. Ningon si Pope Francis ang sala dili lang kay buling, dili lang kay mansa, but rather sin is a wound. Usa ka samad ang sala. Mobitaw ng mga managhigala, muingon, sus, nasakitan ko, nasamdan manggod siya, nasakitan ko kay imo kong gibudhian, nasakitan ko kay imo kong gilingla, nasakitan ko kay imo kong gitsismis ngadto sa uban, ato man tatong sekreto, imo mang gipanabi, nasakitan ko. So that's the reality of sin. It's a wound. Samad. Busa kay samad man, kinahanglan siyang ayuhon.
Kinahanglan siya nga i-cure, i-heal. Sin as a wound needs to be cured, needs to be healed. Ayuhon. How? Unsaon man pag-ayo sa samad? Kanang masamad ta. Ako katong grade 1 pa ko kay kinilaging bata pa ta sige dagandagan sus ang akong gidagandaganan to eskwelahan naman dito yung mga bildo nga gitapok kung tiil pertingin taas sa samad sus ang kanang grade 1 teacher hapit ko yapi noon sa man taon ka maning kada ko na imong samad gidakos clinic dito gibugkosan ang ako ang tiil kay aron nga mutangon ang dugo gidagid ko dito sa ospital pila ka stitches 4 stitches, 4 katahi, taas yun nga samad. Hangtod na ayo. Kay kundi siya tahion, di siya mapikot, di siya maayo. Apan ang samad nga gida sa sala, unsa may iyahang cure, tambal, forgiveness, pagpasaylo. Mabitaw tong managhigala, nga nasakitan kay imo kong gibudhian or managtiayon nga nasakitan kay imo kong gibudhian, imo kong giilisan or matag business partner nasakitan kay imo kong gilingla, imo kong giilad, naramaday nimo ang tanang ganansya, magpinasaylo ay aron mo balik ang ilang maayong pagtinagdanay. Mobalik ang ilang panaghigalaay, mobalik ang ilang kasuod. Kinahanglan magpinasaylo ay. Nya mao ni ang gibilin sa atong mga elderly, atong mga grandparents, mag-away gani mga bata, moingon dayon si Lola, be, ari na ang inyohang duaan nga giawayan. Nya paglamanuhay mo diha, pag-agbayay mo diha, pagpinasayloay mo diha. Kay ang pagpasaylo mao'y makahil, mao'y makacure sa samad nga gidala or rather gimugna gumikan sa sala. It's only through forgiveness that the wound of sin is cured. Maayo matambalan ang samad sa sala. Ikaduha nga punting suma sa giasoy ni San Juan kanato nga ebanghelyo karong Domingoha. Ang tuyo ni Jesus, wala sa gilitok nga pulong, wala sa gisulti, action lang, gipadaghan niya ang pan. Aside from being a parable in action, ang kining gibuhat ni Jesus karon maoy usa ka propesya, panagna, prophecy in action. Iyang gipanagna, nga dunaon niya ilaing pan nga moabot, nga kining maong pan nga akong ihatag kaninyo. Actually, unom gid ni siya ka Domingo magsunod-sunod. Mo ni gitawag og gikan gid ni kang San Juan, mo ni gitawag og the discourse, the Eucharistic discourse. Ang pagpasabot ni Jesus mahitungod sa Eucharistia. Gisugod niya pagpakaon og pan, nya sa sunod Domingo, hinumdumi niya ninyo, sunod Domingo, mobalik ning mga tao, kay nangabusog, giingnan sila ni Jesus, nangita mo kanako, kay nangabusog kamo, pangita mo pan, nga makahatag kaninyong katagbawan sa dayon. Nya ningon sila, asa man ni? Nya ningon din siya, ako mao ang pan. Ako. Nya hangtod, ini kasunod na po Domingo, laing Domingo, muingon na gyud si Kristo, ang mukaon sa akong unod, sus murusep. Mo ni siya ang gradual explanation, diskurso ni Jesus mahitungod sa Eucharistia. This is a prophecy in action. Iyang gihimo ang milagro aron paghatag og panagna nga duna unyay moabot nga pan nga makahatag og katagbawan, makahil sa ato ang mga samad sa sala, makahil sa ato ang panagdinumtanay, makaayo sa ato ang panagdinumtanay, makaayo sa atong panagdinautay, makaayo sa ato ang
away ang Eukaristiya nga maghatag kanatog katagbawan, nga maghatag kanatog kapasayloan sa atong mga sala. Busa sa atong pagpadayon ining santos nga misa, pangayoon natos Ginoo nga unta iyang ayuhon ang atong tagsa-tagsa kasamad gumikan sa sala. Pinaagi sa paghatag kanato kanunay sa kadasig nga kita magmakanunayon pagtunol ug pasaylo ngadto sa atong isig kaingon. Mo ni ang gibilin, usa nga gibilin nga pagtulunan sa atong mga grandparents, atong mga elderly, ang pagpasaylo kanunay, pagpasaylo. Kay sa kasinatian sa atong mga senior citizen, kung dili ganita mo pasaylo, magkalagyo gid ta sa dayon. Apan kung magpinasaylo ay gani, magkauli gyud ang atong maayong kabubuton. Tanawa ng mga managsuon mag-away, nya si lolo or si lola nagtinga na diha sa iyang katri, usa ra gyud iyang gipangayo nga unta iyang mga anak, unta iyang mga apo mo alirong kaniya, unya mo promise nga ila nang wadon ang ilang panagbingkilay. Ang kalipay sa elderly, sa iya unyang pagpanaw ngadto sa atong tinuod nga Pinoy-anan, magdala og ismail ang iyang patayng lawas kun ang iyang mga anak, kun ang iyang mga apo nagkauli ay sa maayong kabubuton. Kitang tanan paingon mangyud didto, kitang tanan pauli mangyud didto sa atong matuod nga puloy-anan, atong bawnon ang katagbawan og kalipay, pinaagi sa atong makanunayon nga pagpinasayloay. Manindog palihog ang tanan. Sa ako nang gikaingon, doon na kita karoy special form of intercessions, prayer of the faithful.